Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship Him. Please like, share, and subscribe. Ang biblikal nga pagsunod mga igsoon ato hinumduman nga gikinahanglan ang pulong sa Ginoo iwali para ka makadungog. Kay kung dili ka makadungog, dili ka makabuhat. Di ba? Kung dili iwali ang pulong sa Ginoo sa ni pagbuhat. Kung dili ka pahimangnuan, dili mo muhatag og mga pagpahimangno imong mama unsa ni pagbuhat. Pero dili daghan jud ang dili mo sunod sa mga pahimangno sa panimalay, di ba? Dili daghan jud kaayo mo na nga ang mga mama daghang linya diri. Tungkol kay stress na kaayo sila. Mao pud na sa pulong sa Ginoo. Ang tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo ug dili niya dili niya ibuhaton, mahimo siya nga usa ka liso nga gipugas dila sa batuon, sa tunukon. Nga gipugsan nimo pero mga wala ra, mamatay ra ang liso. Mo na ang pulong sa Ginoo. So kung musunod ta, mamuhi, manuro ang pulong. Kay ato man gibuhat sa diyang nadungga nato. So gikinahanglan nato nga dungon paminahon ang pulong sa Ginoo ug buhaton. Then kinahanglan nato nga sa dihang ipaubos nato tong kaugalingon, kinahanglan i-surrender itugyan pud nato ang tibuok natong kinabuhi. Dili ka pwede mo humble sa imong kaugalingon kun dili nimo i-surrender ang tanan. Pwede ta mo humble pero natay gigunitan nga dili nato ma-surrender. Nakita man na si Lord ana. So kinahanglan ato i-surrender. Then ang pagtuo nato kinahanglan mo follow ang obey. Dili ka maka-obey kung wala kay pagtuo. Di ba? Dili ta maka-obey kung wala tay pagtuo mga igsuon. So importante sa atong pagkinabuhi mga igsuon aron ta makasunod sa atong buhi nga Dios, ang atong relationship sa atong buhi nga Dios kinahanglan ato i-cultivate adlaw-adlaw. Pinaagi sa pag-ampo. Kung wala ang mga pag-ampo katong mga testimony, pagkalisuda. Galing kay kanunay tam ni ampo nagtawag sa atong amahan. Sa ato pa lang, giuna-una, dili pa lang nato mabungat. Ato na napasidunggan ang atong Dios. Mao na mga igsuon. So gikinahanglan nato nga sa ato ang relationship sa atong buhi nga Dios, din ipakita po nato ang atong kinaiya. Ang atong kinaiya diya sa Ginoo as daughter, mga anak sa Ginoo nga igsuon. Then sa family, unsa ta sa family? Unsa ta ang ato ang kinabuhi sa society, sa school, sa atong mga trabaho. Importante kung giunsa nato pagsunod. So diri nato tukion og unsa ang angayan natong katunan karon mga igsoon. So ang pulong ako pagadadon niya kaninyo mga igsoon mao ang pagtuman sa pulong sa Dios ug ang pagsunod sa mga tinugyanan. Obey God's word and authorities. Maigsuon. So muna ang pinaka-importante. Dinaatay tulo ka puntos how to obey God's word and sa mga tinugyanan. Una, the reason to obey. Una siya maigsuon. Ang rason sa pagsunod, mga igsuon. The reason for obedience, mauna siya ang una mga igsuon. Gikinahanglan nato nga musunod tungod kay naa na ta nag-una na ang love. Dili pwede ta musunod una, maulahi ang love. Ano una nato higugmaon ang Dios, then musunod ta sa iyang kabubuton. Di ba? So mga igsoon, kanunay nato inumduman nga sa atong pagsunod sa atong buhi nga Dios, ang pulong nga kini nga mga pulong inyo na ni siguro na memorize or tanan ninyo na side na niini. Sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6.
Ingon siya, ayaw gayon. Ingon siya, salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Nan. Ngaigsoon. Indot kayo. So kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, doon na kay dakong pagsalig. Kay nisalig ka niya, sa to pa, musunod ka. Diba? Kay nisalig ka, sa to pa, musunod ka. Ang imong pagsunod, kinahanglan tibuok nimo. Kasing-kasing. Tibuok nimo. Huna-huna. Din nga nung mga wala man ang mga tao sa church. Kung naigugma ta sa Ginoo, din isunod ta. Why? Kung kinisalig ta, kutob lang sa atong baba. Wala sa sulod sa atong kasing-kasing. Wala sa atong una-una. Yun siya, trust in the Lord with all your heart. With all your heart. Tibuok. Naaba na ipagsalig nga diri ra sa tumoy sa atong dila. So kung nara sa tumoy sa imong dila, magkadagma-dagma ka, wala yung protect na mo. Because imong pagsalig diri na taman. Dili sulod sa imong kasing-kasing o una-una. So sa pagpamuhat ni Lord, na gusto man siya 100%. Kinanglan mo siyang higugmaon. 100% kinanglan kang mo-obey. Dili na to mahatag ang tanan. Ito kaya ang atong pagsalig, pirtirang gamaya. Ito kinaglantaw ta, wala na to nakita si Lord. Asa siya? Gusto ta, makita dyan na to siya. Una, dili na to siya ma-acknowledge. Dili na to siya ma-acknowledge. Dili na to siya masimba tungkol kay ang pagsimba, pag-acknowledge ni Lord na ato siya simbahon sa tibuok natong kinabuhi. Pero dili na to siya ma-acknowledge. Dili ganita makagawa sa itong balay aron simbahon siya. Dili ganita ganan mo mata sa isa buntag. Dili ganan mo hikay nga mukhaon aron adto sa church. Kung nahigugma ka sa Ginoo, tapos dili na nimo mabuhat, dili ka kasunod. Bakakon ka. Kung dili ka kasunod. Dili ka mugunit aning Proverbs chapter 3:5-6. Yung sa yun na kaniyo pangingon nga, sanig sa Ginoo sa pag-ius mong kasing-kasing niya, panahon sa problema, wala na. Sa paano sa tinggutong, wala na. Nga mabuhi naman ang tao, bisan walay pan nga, pan sa tiyanggi. Basta na ipulong sa Ginoo. Basta na ang pulong sa Ginoo gisgutan, napag-ampo, napagdahig, mabuhi ka. Okay, atong paghigugma sa Ginoo, pertirang gamaya. Wala gani kahadlok, kung nahadlok pa, puno na simbahan niya. Kung mahadlok pa nga, dili pwede nga, dili na ito sundon si Lord, na atong tanan. Galing kayo, wala. Madlok, magati mo share sa pulong sa Ginoo. Kung nahigugma ta sa Ginoo, kinanglan na ito sundon ang iyang sugo sa iyang sugo. Ayaw ikaulaw ang pulong sa Ginoo, share, i-share. Sa imong trabaho, kinanglan i-share ng pulong sa Ginoo. Dili ito mga funny jokes mo yung i-share. Sa imong social media, i-share ang pulong sa Ginoo. Kay mao na ang gusto ni Lord na to, sundo na to. Yun siya diri. Sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Wala pa kada kong pagsalig sa Ginoo. Di, mamatarong kong dalan nimo. Asa ka, paiyon. Apan gitultulan tun kay nakita ni Lord ang matag kasing-kasing sa matag usa. Ngigsoon. Ayon siya, ayaw pag-una-una nga maalamon ka na gayon. Kahadluki og tahura ang Ginoo og isalikway ang dautan. Check kanunay ang imong kinabuhi. Ayaw check during Sunday ra. Monday hangtod Saturday, i-check ang imong kinabuhi. Tungkay gusto niya isalikway ang dautan.
Og dili gani ka kasalikway sa dautan, you cannot love the Lord. Og dili ka kasalikway sa dautan, you cannot obey the Lord. So kay dili man ka maka-love, dili man ka maka-obey, automatic you cannot trust the Lord. Then asa mga kamot ni Lord nga dili man di ikaw maka-trust niya. Walay protection. Una, mga igsuon. Na ang rason, mga igsuon sa pagka masinulundon, kanunay nato, ibutang nga unag yun, ang love. Dako guna kayo siya impact. Tungod love, conquers all. Diba? Bisan gani, ihatag pa na ni mo tanan. Bisag imong kinabuhi, hatag pa nimo pag wala kay love. It's useless. Hatag pa nimo tanang kwarta pag wala love, it's useless. Importante dili importante kwarta, importante ang love. Ang tawa sa testimony ni Brad Ryan. Wala pa to higugma nga mahatag niya 500. Dito kahatagan. It's because na ang love. Tun kay nakita ni Lord nga doon na siya kasing-kasing musunod. Imagine ang pretty layo ang sibulan. Pagkadaghana, gian mga simbahan dito. Why? Because ang ilang gugma na adring dapita. So no matter sa kalayo. Dili pagpataas sa ngalan ninyo, pagpataas sa pagkamaayo ni Lord. Tungod kay doon natin kasing-kasing sa pagsunod, mga igsuon. So importante, ato timanan. Nga dili na dayta magkanta, trust and obey, kinahanglan ato i-act. Ato dyan ipakita, may igsuon. Dahil ningon siya sa Deuteronomy chapter 30, 19 to 20. Nga siya, gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta, nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. Sa time nga igsuon ni Moses, gipapili ang mga katawhan. Kinabuhi or kamatayon? O silang gipili? Kinabuhi. Katalagman or panalangin? O silang gipili? Panalangin. So ikaw, o sa itong pilion? Kinabuhi or katalagman? Kinabuhi or kamatayon? Panalangin or katalagman? Kinabuhi. Then kinsa ang kinabuhi? Kinsa ang kinabuhi? Si Jesus, obey the Lord. Love the Lord. Doon kayo choose life. Og sa Ginoo, dunay kinabuhi. Walay pagkauhaw, walay pagkagutom, because He is the living God, the bread, and the living water. Next on Born to Praise TV channel. Og tutulan kaniya sa matarong nga dalan. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe and share for more videos and updates.